Lain na usab nga storya guys ang atuang isugutan karon ining mao nga adlaw. Ug salamat nga daghan natang na-upload nga mga storya guys. So kini atong channel ni guys, mga storya kini nga daghan kang makatunan o moral lesson sa kinabuhi. So atong storya karon guys, nastong thumbnail ang tawo nga nahulog sa lubi. Para masabtan nimo guys kung unsa ang senaryo, kung anong nahulog kining maong tawo. Hopefully nga tapuson nimo guys. Usa ka adlaw ni ana. Adunay usa ka magsisimba nga nakasugata siya sa tawo nga dili wa gyud nakasulay og simba guys. Karon pag hinagbo nila kining maong tawo nga tigsilimba, niagda sa tawo nga dili tigsimba. So Brad, pwede ba tikang agdahon nga manimba taron? Iyon to maong tawo. Kay ngano di ay Brad, unsa day naan ang simba? Iyon to maong tawong tigsilimba. Brad, importante yun nga mauna nato ang Ginoo kaysa mga ato ang tarbahoon. Iyon ang maong tawo nga dili tigsilimba. Brad, kanang pagsimba-simba Brad, kalas-kalas malaman na sa panahon ako Brad. Kung kana akong isimba, gipungkod di simbahan ako ng gitarbaho, mananggiti, at mananggot ko, baligya na ako, na, dako pa kong halin, Brad, kung maunay akong buhaton. Simba-simba, kalas-kalas lamang sa panahon. No? Wakay, walay na dato sa simba-simba. Udaghang mga nagsimbahan, wala po'y nausab. Walay na nga usab. Paypay, walay sinimbahan. Naghan pagpanalangin. So niyon tumawang tao. Brad, kung maong ginay mong prinsipyo, nilipunti ka mapugos kung maong ginay mo hang prinsipyo. Pero ang Biblia na gayon ng Brad nga maayog yun nga mauna na to ang Ginoo kaysa ubang mga butang. Niyon tong tao. Ay, ayaw na kong kuana, Brad. Ayaw na kong guwata, ana. Kadugay na akong panahon nga wala na akong sinimbahan. Pero panalanginan, malingkudag ko, mangkughalin. Karong adlaw Brad, isilimba ron, temporong isilimba ninyo kay Domingo man. Pero pala na ako, morong adlaw nga nagkughalin. Kay moron ang tingtigom sa tabuan sa mga tao. Munang karon ko mangusog og paninda Brad. Ito niyon tong tingsilimba nga. Aw, ikaw good Brad, di mong punti ka mapugos. Kay lalayan man tao prinsipyo, basta kay ako, nabatasan ko na mo sa pamilya nga unahon ko na mo ang Ginoo. Although wala man kayo mga dagkong panalangin pero malipayon pud mi nga naagin mi panahon sa Ginoo. Ug wa man pud mi pasagdi sa Ginoo bisag dili mi nani kadagko og income pero mi pasagdi sa Ginoo Brad. So niyon tong usa, oh lagi wala mo pasagdi pero ug ako moy pa sabton sa inyo ha kung gusto gimong daghang income kanang yung gipungko simbahan og iyo lang ibang pamaligya, yun ang gitarbaho, dapat mo idag kong income. So, niyan itong usan ng silimba, guys, nga. Ako kami, Brad, kontento na mami sa unsay na na mo karon. Ang importante na mo karon nga mugahin yung big time sa Ginoo kay siya man ang tagiya sa tanang mga butang, siya man po ang mupanalangin ka na to, kusog o kaalam. So, ikaw good Brad, di puti ka makuhan. Pero nag-agdar ko kunin mo kay mas maayo po nga naapog kay panahon sa Ginoo. Although na kay paningkamot, muhatag putag panahon sa Ginoo. Niyon man tong tao guys nga. Dili na ko ana Brad. Time-time anang Ginoo. Naaman lagi kalabaw. Wa may sinimbahan ang kalabaw pero tambok naman lagi kalabaw. So niyon tong maong tigsilimba. Ang kalabaw Brad, hayop man na siya pero kita tao nang hinanglan kita Ginoo. Iyon tong usa. Okay, Brad, diligyo ko ana, Brad. Kay, nagdali ko, Brad, mananggot pa ko. Kay, karon ba ating panahon ros, tabo niya, display ron, daghan ron mga tao ron mupalit, o tuba. Tuba ang iyang paninda, guys. So, karon, padayon tong tigsilimba, simba sila, padayon po tong mananggiti o tuba sa iyang pananggutan. So, karon, guys, kay medyo katong taima, medyo ulan-ulan, medyo danlog ang lubing ayang gisak-an. Karon na tambog yun siya tungod sa kadanlog sa lubi. Pagkatambog niya guys, nabali ang tikas batiis niya. Ubo sa tuho, nabali ang bukog. So gidayungan siya, wag yun siya kadayon o pananggot. Kay wakuman siya kaabot sa tumoy, hulog naman siya.
Gidala sa ospital sa iyang pamilya, nakabalo tong tigsimbahan nga nahulog siya atong atay. So nakaingon tong tigsimbahan na tanawa. Di unta to siya mahulog kung ni kuyog pa siya nako og simba. Tanawa lagi. So karon pag-abot sa ospital guys, pamilya, dako og nabayaran sa ospital. Almost 60,000 ang ilang bayad para stainless sa iyang tiil. Tapos, wa pa gud siya katarbaho after sa mahuman ang pag-stainless sa iyang tiil. So, ang naitabo, ang katong abot niya sa iyang pagpaninda, kulang pang ibayad o nakahulang pa sila sa laing tao para ibayad. So guys, din lang takutob sa atong sambingay karon. Ang lesson na itong makuha nini, bisag unsaon atong paningkamot sa kinabuhi, basta wala kay panahon sa Ginoo, wa gyud panalangin nga matagamtaman nato sa atong kinabuhi. Kanang gitawag natong panalangin, kuhaon ra na sa unahan o mas kita pa'y alakansi kay musumbalik ka na sa atong kalawasan. Sa maong sambingay, nakita nato, nadungog nato nga niyon siya, sa may makuha ng simba-simba, kalas-kalas lamang sa panahon, alakansi magwana, kana akong gisimba o ako nang gitarbaho, dako pa o kwarta nga madawat nako. Pero ni ingon tong maong tigsilimba nga, kinahanglan yun natang magkahin o panahon. So, na ay mga tao guys, nga naguna-una ana nga prinsipyo nga kanang ilang ipungko og simbahan, kanang ilang isimba, may pa ilan ang itarbaho. Pero guys, gaingon ang Matthew 6:33, giing nandas pulong sa Ginoo nga unaha ang ginarian, unaha pagpangita ang ginarian sa Dios ug ang pagkamatarong kay ang tanang mga butang iyarang ikadugang. Magunsa man ang atong panalangin o magunsa man ang atong paningkamot kung walay panalangin nga gikan sa Ginoo. Alakan si gyapon ta. Kanang giingon sa kadaghanan nga alakan si ang mga tigsimbahan kay wala nay mabuhat si girang pungko paminaw dito. No, dili na tinuon. Ang tinuon nga alakan si kadtong walay panahon sa Ginoo. Nganuman kay wala silay protection sa panahon sa ilang paningkamot. Ang atong paggahin og panahon sa Ginoo, atong gitugutan ang Ginoo nga proteksyonan ta og panalanginan ta. Pero kung dili ta muhatag og panahon sa Ginoo, daw samang atong gikuha og protection ang atong mga paningkamot. Tanawas mong sambingay. Nga wa siya muhatag og panahon sa Ginoo, natambog siya, walay protection ang iyang paningkamot. Samot pa nga ang iyahang negosyo dili makapahimuot sa Ginoo. Ang iyang negosyo patok ito, patok tuod, pero makaalaot sa tao. Diba? So, ang laing lesson nga tumakuha nini, kung ang atong negosyo po dili makapahimuot sa Ginoo, ihagba yun na sa Ginoo. Kung atong negosyo nakadaot sa ubang tao, silbi kay tuba, kahubog, diba? Magmaoy ang makainom o matam-an. So, gubot ang pamilya at mga nakapalit. Diba? So, dili maayo ang resulta sa negosyo makadaot sa ubang tao o ubang pamilya. Diba? So, kung umay tabo, tanawa, ang giingon niyang alakansi, ang pagsimba, ang iyang paningkamot nga wala na siya time sa Ginoo, siya mo yung alakansi. Kaya ang iyang halin pa sa iyang negosyo, kulang pang ibayan sa balayran sa ospital, tapos wa pagod siya, di pagod siya katarbaho tungod kay magpauli pa siya sa na-stainless niyang tiil. Guys, delikado kayo ang tao, ug dili isip tigod ang tao nga wala time sa Ginoo. Muna, kung nakadungog kanining mga video, even nagtarbaho ka, okay man ang munarbaho ta, mangita ta mga paningkamot, mga panginabuhian, pero kung puros lang po ang paningkamot, panginabuhi, na wala na po kay time sa Ginoo, lisod po o dilisipti ang atong kinabuhi sa unahan. Muna nga, bisa nagtarbaho ka karon, tagaig panahon ang Ginoo. Kung mahimo, basaha iyang pulong, pag-ampo, sa matag-adlaw, pangayong giya sa Ginoo, aron panalanginan ang imuhang mga paningkamot, ang imong mga pangita, panalanginan sa Ginoo. Ayaw ibaliwala ang Ginoo, guys. Kaya ang Matthew 6:33, ipauna guniya ang inari ang pagpangita o ang pagkamatarong kay ang tanang mga butang. Siya rin bahala, siya rin mulugang. Guys, tinilang takutob sa itong sambingay. Upuli nga, nakatag kita ang mga lessons sa kinabuhi. Kung bago pa kaninga channel, be sure nga nakasubscribe ka, guys. And glory to God para updated ka. Kita-kita ta guys sa next video. God bless. Glory to God.